Hello, mayang buntag, mga lumon. So, nagpalitag ensaymada og look bread kay ako ang tagaan sa dula. Bali, mama ni sa ako ang mama. So, tara. Kung sa kalong. So, mali akong bata, mga lumon. So, mao ni kibali among balay. Good morning yuta namo sa wala pa sinabahin kibali na bahin-bahin naman eh. So mga iyang balay mga lumon. Ay. Hello. Grabe hayahay oy, nagduyan-duyan raman. Pagkili nila. Oy. So muna akong lula mga lumo na 19 ang edad ni. Pero hawad pa kayo mo tusok og kanang sana kanang dagom sa aga nang sinulid sa dagom. Hunter pa kayo. Wala ka na seeds. Buyag lang. Buyag. So unsa may ma-advise nato la sa mga followers nako diri na unsay buhaton aron di madawat ang mata. Hindi ini mo unsa imo. Para dili madawat ang mata. Unsa may advice nimo para sa imo imong mata bisag 90 na kuan gyapon klaro gyapon yung panan makakuan pa kag kuan. Klaro ko man ako isab. Sa mga sekreto ana na para di madaot dali ang mata. Kanang kuwang man og tuog. Ay makadaot. Mauna no kanang tulog tulog. Kanang bagol parehas. Ako daan makukuha og tuog kani adto. Wa man maunsa niya ang mata isab. Ang paniandi. Ay patanay kay ang mga tigwang ni sa dapna nga matay na kay nangahap. Nangahap kuno. sa tao ra siguro na ano Sa tao ra gayon. na madali maapektahan ilang mata. Oo. Kay nayo ba no mga bata pa mga daot ng mata no. Daot na. Uban na nga bulan. Tungod siguro na sa kuan pod sa gadget na ron no, mga cellphone no. Siguro. Kay ako ang mata diri pikas mo aksyon na pod siya kuan. Aksyon katag ang litra ba usahay. Pero maulian man pagka nang dili ko mag-cellphone. Oo. Dili tayo ko mag-cellphone. Duyan na mga matin na balik nito. So nabali ang tuhod ani lola mga lumon kay na diskresiya sa una sa motor na Gani. nagtangke siya ni sa kayo niya natumba mo to na kalasuyang ti mo to nabalik. Mo nang di kay siya ka lakaw-lakaw. Nangamatay na ang nagkuhan sa ako. Namatay na lang tong nakatumba sa motor pero siya naapa. Ang ginoo-ulay na paigo. Ano na may bato diri la? Ang iba na manok una ay masuot. Ay mo sa manok diri. Diya ka manok kari. Bulungaw diya mo sa mga abugo. So nasa bato diri mga lumo iabog daw sa manok. Naga vlog man ko la. So kani ako ni ipo sa Facebook aron ako membran sa imuha. Natay kuan ba kung gusto ko mingaw hindi na ako matan-aw na ato ang istorya diri. Oo. Ako na ipo sa Facebook kibali ba. Dali makita ani makita ang tanan nila. Gani atong pagistoryahan ron. Madungog. Madungog nila makita. Kani atong istoryahan ko. So bagay mo comment ani mangusta lang to gali. Si Lola, musta man siguro ri makita po ni Jomar. Ito mal kumusta da agaw. Wa gyapon nak. Wa gyapon. Adto man ing kuan sang kuan Abroad.
So, day basta layo ay sila, day. Uli pala man asya diri ni ana yan lubig sugo kanunoy pagtanom ini kirid kasada yung bunga na raba. Anak mo, ano? Sinunoy ana isuhulan niya pagtanom niya dito 48 kapunuan. Ano, talang ko dito sa kapunuan ng Jomar. Sa amo dito, ako mo tanaw bitaw ko ako mustahon dito kung ano dagko na ba. Ay man ang magyuta tatay. Mga 200 man to kapin, kapunuan daw yung ako noon. Oo, kasi nunoy po nananom. Suhulan ni Aling. Ay na magyuta kay Makaluyan. antas ang gobyerno tawaton Basig abot po na sila diri pangawat. sa mo. Palakon gyapon mi diri. Palakon gyapon ta diri. Mura. Pala ko nung layo taas mo kung lakaw ako. May ngani kay wala may trabaho pat kadlaw naka bakasyon mi diri ah. Og ihagad ako siya ko noon na maligo mi sa kuan dito sa ano sa po ba. Gusto na mi maligo dito po. Oo. Oo mo makikita. Away mag-abog. Yan po naga kung kuan na ng mga lobby diha umunga na. Di na tayo na masiro nagikan ko nung nagkuan dito asiros ang ibili na ako dito ng buta talambakon ko ilaki. Si Ar-Ar mo yung ari-ari. Uli-uli pero may isa bang trabaho. Ha? Pero may halos ang trabaho. Masin Domingo nga niya, ang trabaho usahay. Nakasarili na siguro yuta na nga to. Na, mananunggan ako sa Panabo. Ako na ko yung nakuha diya sa kuan. Diara din sa Lambahon po. Binabayaran ako ron 100 square meter. 2,650 ang bulan. Grabe po kuan lagi, sakripisyo na makabayad binulan. Napay boarding house. Usahay mo, lami na kay uli nga idiriya kay grabe na kayo magnegosyo. Saan pa man na, pamanta ka, kuan. Pamanta ka tigog maayo ka builo. Maayo ng siros, ang masuratian ni kay makaalalay. Murad bit na cream karong tuig kasunod 2024. Sunod tuig. Asok yung kaumarang la. May marang di. Ano na yung manag pangungagayin na. Hinog na na. Ilaw ba? Ilaw ba nagpangkuan na galing mga bata? Ilaw pag ay na pa na ipa. Dagang pa rin buong marang diha eh. Yun na, hinday daw na apa. Kaya marang dito dagkit namin kung sa'yo, di kung magpagkakaon. Igora sa mga eskwela, taga-kapilya pag hapit-hapitan. Tapos utlanan namin konseho. Yung madto sa kula kay tanaw na ko tong sulod glagol do sa namin lubi ba tong kita nang dito. Oo. Lataw na. Babay na. Babay na. Salamat sa pagtanaw sa akong video mga lumon. Amping mo dira pirmi. Bye-bye. Doyan, mantener sa balik nga tuhod.